Guys, manglimpyo ko sa terrace guys. Kay mitras dili pa kaayo init. Pero di pa kayo ni sakit ng inita guys. Di pareho niyang udto. Masakit na kaayo. Magkuha kong tawil. Kay magtapis tag tawil guys. Kay magyaka-yaka. Araw ko manglimpyo sa terrace. Makita na tong virginity. Na magtawil ta. Kuha tag langgan na. Guys. Ato ni aging adlaw guys. Wala dyan ko ka vlog guys. Kay busy si Manang guys. Din human. Kagahapon naka-vlog ko kas ara. Wala na nako na nakita kung photo. Akong virginity ako gabra. Wala kanang kuan ba wala ko naka-upload og otro ang kagahapon kay unsa na oras ka tulog na kaayo ko naka-vlog ko gabiin na. Manglimpyo tag terrace guys. Dito kay manglimpyo ko. Dito kay nang limpyo ko. Dito. Guys, pati inita diri guys. Hello guys, hapit na jud na human sa tong trabaho diri sa terrace guys. Akong gi-stop ganina guys kay na ay sounds. Napagi sounds pero dinay ra yun unak, pero siguro na maambot. Guys, ari na ta hapit sa hagdanan. Guys, against the light man ta guys, oy. Guys, diri na ta sa ubos sa hagdanan guys. Init na kaayo guys, as in. Naog na pud ta diri.
Here are we na punta guys. Guys, Diyos ko Lord, kainit guys. Manata guys, dirita guys, sabi danlog kaayo. Nagwais ang duha ka dalagita, wa siguro ni mga sapi ngita og trabahoon. Ara ang sabaan. Hindi ara. Oh. Oh. Naman na. Nang wo. Wa kay mga limpyo pa ko. Na guys. Ay sounds guys, nice sounds. Sayo pa man. Mata na si banana guys. Sayo pa gani kay ni mata na sa way trabaho. Matulog ang lakaw mo taong niya. Senyorito guys, magpatimplag kape guys. Nahulog na kong botilya guys. Senyorito kasi banana guys. Wala ko banana guys. Kapanis na nato na rin. Banana ang kayo pagawin. Siguro ito banana ang Buwang. kaya kung ipapanisan eh. Katok. Init kay sa tiris yun, ang limpyo ko. Oo. Basilio. Magsuba. Mag-inom ko herbal. Herbal. Eh naman ito ang baso di ay. Dirigo kisiro-siro kasi di o kuan inom og tubig. May ikaw pa inom ni dagboy may di mo ka balo. Meron ka ni kinuha. Jago lang ako taon. Og sirosel ug ang ubang irig. Ano na siya? Sige na tubig. Hindi na og tubig dirigo kasi. Kaon ka. Ang kaon ganin na di agmay ko sa tubig. Nag-inom tag herbal guys kay maunay nindot sa akong lawas ang herbal. Init. Oh, init ba? Guys, ang atong herbal. Luto na niya. Naluto na ang atong rice. Nag-vlog ko og sayo guys kay balo ko unya grabe ang sounds unya sa pit senior.
nung nag-vlog ko sa'yo kay para unya bahala di ko ka-vlog at least naka-upload na ko. Oo na di ako YouTube ni. Nagsayo ko og upload kay sa dili na pud unya ta maka-vlog unya kay ang sounds unya lip unread sa drislingan. Sao na lang. Kay magpitsin niyo unya. Sabahan sa kwan ni. Kasi, Magtimpla sad ko gatas, guys. Then si banana, kape. Mag-cute-cute pa si banana. Guys. Dili daw siya og gatas. Isago sa kape. Kagatason dito. Maokit kung damgo ni mo gabi ay. Kuan lang. Sunod daw ka sa bayi. Katong bayi ba nga hilton ni sir? Dito kang papauli nila. Kato. Nag-hilter man daw sa tuwa daw. Agoy, kaya sunod-sunod man daw nimo. Ako, pwede ka kang lang yung igsuon na di unahan. Sila sa kong langgo, starring sila. Mamainit ta guys. Akong herbal, diri ni kay init pa man siya. Makuha taog. Saan yung oras? Dali, oras la city naman dayon. Pagkaon ko sa mga arting iro. Saya ko'y pasudaan aning mga umuan. Mamainit ta guys. So sa dili pa ko mag-inom og gatas guys. Prepare sa akong pagkaon nila kay init ang rice para igo-igo pud unya magugnaw. Anang igibalik ay kuan na nimo sudaan na nila may. Sabaw na lang ko ba na sinunan diha. Ano guys? Ang nabili nila kagabi ato ihatag ni George kasi si George mukaon man nagbahaw. Ang uban akong dogi dili mo ka bahaw arte kaayo. Pero kana si George mukaon din nagbahaw guys. Wa na siya libog. Wala naman dahil sabi na. Mga lalagita ba kayo itong taga-ibabaw dito. Sayo kinangita og magtrabaho yung mga sapi. Nanguan siguro ng kamot kayo para makalaag pista. Wala may magtrabaho di ari kay kuan di po na sila kanang payong trabaho yung paggunahon. Kuan ang mga trabaho nila kanang hugaw. Dili limpyo may patong subana bitaw katong daghag anak. Katoy pagunaha di ba perting limpyo sa imong paligid. Pero katong mga bayong-bayong igso na tong nagpa-helper nilang sir. Na. No, di pa guna ni nanay di sa kuan kanang manggahan. Perting hugawa ang manggahan, igo ra gipamutol ang kuan niya. Igo ra gipadaplin ang mga ang kaning mga kuan. Sagbot yun. Dili gibayad ni nanay ako. 500 man siguro 400. Kaya maokay pagkatrabaho. Utong ganina naman sila, nakit pa trabaho ti wala Ako na lang mangguna diha, dili pa tayo. Ay mag-sorry diri guys, magguna-guna ana akong balibaran kay ilang nilimpyuhan, dili limpyo. Dagan pag mga sakbo.
Na may pag ako'y maguna, limpyo pa kaayo, di pa ako makabayad. Satisfied pa kaayo kung pagkalimpyo kay tangtang yun, bisag gagmay kong sagbot, tangtangon. Silokon yun ang sagbot ba? Una nga. Limpyo yun ang palibot, basta ako'y makalimpyo kay tarungan ako limpyo kay ato abi ng palibot. Masayang imong kwarta kung sila imong pagunahon kay lamo-lamoon drag trabaho niya. Mahal kay mga ayog bayad tag 400 500. Ato mga ayog dito nga 700 pero di po ka magmay sila nilimpyuhan. 13 pagalimpyuhan. Nga okay ra og ang ayo sila dako bayad basta importante limpyo. Satisfied ka silang nilimpyuhan mo guys. Dili bitaw magmugot imong naong pagpangayo bayad. Nami kayo ning bugas nga mangbigas oy galing lang kay mahal. Halag mahal basta kay lami. Gamay ra ko yata ninyo inday ha kasayangan ra ninyo mura mo glalabay bugas. Maputi mahala sa bugas karon. Nyurang sayang-sayangan. Wala di puni sila ganan mga on guys kay huwag mo puni sila. Manang wa sila gana mukaon. Boots po di uwag. Ang kusog mo kaon diri si kanang si George ug si Dudong Gamay mo ni kusog mo kaon. Si Dudong si George si Rira na pa kanon kay mangilog dito og mahurot iya ha. Dili kay mo kaon silang boots. Tibuok pagadian karon guys mag luto-luto. Ang uban magluto ginagmay ana. Kay piyesta man karon it's senior. Ana ako sa ning ikuan guys kay init pa man igo-igo po doon niya mahuman kog inom sa gatas. Makuan na po siya. Tasan ay. Mutot guys, may batasan. Dayo. May kasagpaong naong ba? Ayun, tabaw namin mo na imong nawang. Pakita na imong nawang kamera. Ay pagtabon-tabon pala utot ka. Pala utot kinda ko ang pongbuang. Gasigang mata kay mugawas man na. Patay. May talaw na natin na dugay na ko kateo aning kuan jersey nga gatas. Nami mo siya gano. Ngano nagkatawa tan-aw ra gud akong bana guys. Oh, lagi buot guys, nag-inom mo gatas. Kay katawaan ko. Labayon ti gani itlog mabukol ka karon. Atas kanino. Ba? Ako minum ano. Kung kay ano. Amaw kay guys usag bais kay. Bukan. Siwad may taas to. Amaw. Kaya mga dagul. Magamini na si dagul eh.
Tulad kumim. May namay. Lago ta ba? Nalami na kaning saging. Oh. Nya ba na? Sorry kita. Ako nang gawat mo. Isi ka ba? Yaks. Katul kay kung mata may na ay kaning kon may kaning Ay, silo ko ra. kaning kuan man ning hubag na ni unya may. Ay, naman sila. Hubag na na. Wala man. Andili raw. Gani Naman. gani. Ay, silo ko ra lagi. Borot. Wala man. Andili raw. Wala, di man, klaro. Katul ka ayo. Nami kayo ang jersey nga kuan. Sabi na. Kape. Napot sa kape. Gatas, bugo. Ah, sabi na paglami kay kong kape. Wala na may pan, ay. Wala na. Akong mga dugi pud paspas pud yung mga upan. Inday o gastigang mata. Na, sugod nagpit senior oh. Bibo na kayong sintro ron. Unsa ka oras magsugod ang kuan. Nya ba na? Pagkakaran, mga paniod to. Uy, init ana. Uy, oh, patira ba yung inita oh, kaya ganina alas 5 pa lang ang init, ang gawas na. Parid naman sila. Parid mo bro. Na, guys, diri ra tataman guys kay nanay sounds guys, makapirate ko guys. So bye everyone. Thank you sa iyong suporta. Bye.